Guys, good morning. Karong adlaw guys, ani kita sa Astrodome aron sa pagtambong sa usa ka Community Volunteers Congress. O ato dinhing masabtan guys kung unsa ang mga pagabuhaton ning dapita kauban sa mga kalahi nga personnel. Kauban sa mag-office sa gobyerno, mga volunteers sa kami, kitang tanan, may buntag. Ano sa tanan, kung sa mga sibayan, nangyayapit sa'yo, pagabot na din yung mga tao, kunya, ibiyan ko siya kay ipatawag ng gobernur, tawagan sila ko nga pumahimo, ako yung tuloy din hindi ko sa kong baton kung sa kay subuan niya pero welcome na Chris sa diay sa Dalina ginoon ako ay kalipay kini atong Municipal Community Volunteers Congress for 2024 sa atong katalahi mga na-involved. Before we formally start our activity this morning or today, I am tasked to present to you the purpose and objectives. So naa di purpose and objectives so ngano naa ta karon. So unsay tumong o tinguha nga nagkatapok ta karong adlaw. So the first one is, so it's projected here lang ha, then I will just balik ko na nako basa. The first one is to present the program accomplishment and the CDD sustainability and monitoring. The second one is to document best practices, learning experiences, sharing, identification of areas for improvement and recommendations. So later on, we will be presenting unsa ang mga best practices sa CDD and unsa nato ang mga Kalong di pa MC o Master of Ceremony. Sir Nico, another round of applause to Sir Nico. Namakadong kasi ang tiyo kay Brad, makakanta yung katungod sa iyong vocal no? Di ka DJ sa unado eh. Di ka DJ, wala pa ka ba DJ? Huwag ka na plano mag-DJ. Di ba yung Nico? Baho kaayo. Good morning! Sus, Ginoo, nakita na mo ta! Hindi mga nagwaya. Nakita na mo ta. Pero, pinasahin na malakita karon ka. Finali na. So, karon, taas-taas na ako ang i-present about sa itong program accomplishment in Valencia. Pero pag natong ko gabi, I realize na ganun magdagan pa mag-chichiburitsi o tahong ninyo, nga kabalo naman yung tana, kinasayuan ka na humay sa Valencia, way pakpak nila. Di ba, hunyo pa. Ginoong Diyos, hunyo pa na naman, di ba? So, akong dako na yung pagtawag mo sa itong amahan sa lungsod nga ilakaw na ikaon kay sayo kayo diri. So di ay, ang kalahi sis again, kay matapos na naman ta, magsigit yung balik-balik ka niya every time, mumuparong na ginagawa diri. Di dyan ako rin balik-balik yung nga, ang kalahi sis, sa dihang, na ami sa among area, di dyan kalimot ba? Mare, dumanas na kapamaagi, uy, sa padihang mare. Katong nakadong na rin, dukwa na naman tunggungan ha, sungsungin. Sa padihang mare ko habang usa ka mag oy, mao ni ka pa ni mo kay sa seminar mo tugig mo ni ma'am ni sir, baka kadungog. Baka kadungog. Amo na kay batuog man ka. Actually gisig ka to. Duha ang pamaagi ni kalahi sis. 8 years ba sila sa Valencia? Duha to ka pamaagi. Ang unang pamaagi tawag ko regular. From the word regular, regular meaning maugyuting. Ang nagway sa implementasyon ni kalahi sis. Regular siya. Pero ang isa, gamitong siya kung na ay mga kalamidad. Sige na to. Drum! So meaning di ay, kung si kalahi naa sa Valencia, mutanaw ka sa dagat, kanalina, mutanaw ka sa itong palibot, walay bagyo, walay linog si Bako, walay kalamidad, is the regular cycle. What's the regular cycle? Dili tanda mag-implement. Kaya remember mo ito? Pag kinakilap nila mo, present na, puputuhin ang mga kaluhay ka ng kasama mga kulit. Dire, mo ito yung regular. Kaya butuhan dayon sa itong PRT. Si Kapitan ng volunteers. Niya kinsa itong number 1, number 2, number 3. Uy, makadawat sa karan. Antog nga, katong dapit sa tunga-tunga, kadawatong dili. Kinsa may kadawatong dili, dire. Kaya nga, buwang naman ang grant. Ang ilang project, for example, is 1 million. So, nabili na sa grant, nga dibinisyon, ganun kasi, na lang. Nakuha nun, dawatong dili. Kunya
o ni promise ang barangay na mo counterpart me. O to pamaagi pero pagkabot ni drum, pagkabot ni drum, anang barangay automatic na ay grant. Pero nga nung automatic manutan siya, mamudilya, pero nga nung imang pariha o amaw. Again, nagapon tayo by Joya Gibasihan is the poverty incidents and the gidapon, gidaghanon sa nagpuyong. So, ang atong pagbisang pagtanang barangay na kanyawat, pero equitable ang atong pag-share, yun siya equal. So, equal is to the last level, at equitable proportion sa kung secretary ng Gibasihan. So, Buntag ka natong tanan. Mauni ako ang mga gi-share na mga ideas para sa among gihimong output. Kabahin sa good and best practices, number 1, panaghiusap o unity. Diha sa kalahi seeds nga hatag or release nga projects para sa barangay, diha sa among pag-implementar sa mga proyekto, nakita namo o na-experience namo ang panaghiusa sa matag usa, diha usab sa suporta sa mga konseho sa barangay ug sa kakugi nga gipakita sa among mga community volunteers. Ikaduha, working on time. Karon nga project atong 0.267 km barangay access road from Sitio Panaytayon to Adlawan. Kadto nga pag-implement sa maong project, ang among mga volunteer atong tayma naagyo ilang ipakita ang on time na pagtrabaho tungod kay ang nagdumala pod sa mao namong project ang foreman naapod siya insakto nga pamalaod or pag-lead sa maong trabaho. Ikatulo, sharing of ideas, time, talents, and blessings. Diha sa una palanggaan nga pag-prepare sa maong project or sa mga pagkuha sa mga ideas sa uban, anaa ang tanan nga nihatag sa ilang mga suhestyon ug ingon man sa oras diha sa pagtawag sa mga meetings ug sa ilang mga kahibalo nga gihatag usab aron nga mas mapalambo ug mahatagan ug maayong panlantaw ang maong proyekto nga giplano. Ug diha usab sa pag-implementar sa maong project, kami nga mga membro sa konseho sa barangay ni share sa among blessing diha sa mga community volunteers pinaagi sa paghatag og pasnak sa ilang kada trabaho kaya aron mas askil og mas kanang naibibo sila nga mihimo sa maong pagtrabaho adlaw-adlaw. Ug ingon man usab community volunteer. Ang mga community volunteer ni counterpart usab sa maong sub-project diha sa ilang pagkahan sa ilang kaugalingon nga mo trabaho bisan pa og ang pagtrabaho sa kalahi dili gyud ingon nga pareha sa sweldo sa uban nga mga pagtrabaho nga mga tao sa barangay accountable tungod kay maoy tag-iya sa maong proyekto. Areas for improvement, social preparation. Mao ning among nibutang nga need siya improve tungod kay aning pag-prepare sa project kinahanglan gyud nga ang matag-usa mag-share sa ilang mga suggestion aron makita og unsa gyud maoy kinaangayan nga proyekto o kung unsay mas gikinahanglan sa mga tao. Ako lang po ni sure gamay na hong na experience kay nakurat ko karon nga gi-clustering kay niagi man gud mi og katong gagama mi isip member sa PPT nakagama mi project proposal nga tingala mi kay dili maoy nahimong project sa kalahi. So wahi na mi nahibaw nga gi-through clustering di siya maong lahi ang project nga na-implement. So hopefully next kung napay laing mga programa sa kalahi naunta nga ang social preparation dili na mahisama adto. Project implementation, kasagaran bisag unsa pa nato pagpaningkamot na adtoy mga
kakulangon or mga challenges sa pag-implementar sa mga project sa among barangay or sa among cluster kadto nga maong project implementation sa Barangay Access Road. Doon na dyan mga challenges o mga kakuwangon nga nahimong among nahiyaguman or na experience diha sa pag-implementar sa project sama atong mga pag-delivery sa mga materials nga naay mga kakuwangon. Proper communication and dissemination of information kini moaya nga i-improve kahatag ug kaayuhan dili lang sa atong kaugalingon kundi sa atong katilingban ilabi na sa mga umaabot pa nga henerasyon. Areas for improvement, delivery of materials must be checked properly. Mao po ni angay i-improve kay naapoy mga lapses usahay ang atong mga volunteers dili matarong og check ang mga materials nga gi-deliver una og kini mo dili nato ma-improve ang impact niini naa sa atong project. Dili mainsakto ang atong project o kaha dili mahagom sa insakto nga plano ang mahimong resulta. For the areas for improvement. Siyempre, kung bakit ako mag-represent, kinahanglan nyo tayo ng function. Ang ilang mga kaakuhan, isip mga volunteers, ilan yung ipakita sa mga tayo lang recommendation. Yung sa mga mga volunteers, kung yawapon sila kabalwa, sila kabalo, kung sa ilang rules and functions, kinahanglan yun more trainings. Tunay na mga trainings, ako sila makato. Ikaduhang ang best practices. Ang unity sa mga civilian volunteers or ang panaghiusa. Nagkahiusa din sila kay kung nanas mo ang guys, ngit kayo, mahayag na yun ang barangay. Siyempre, kung naay panaghiusa, naagyan ang maayong komunikasyon. O maayong komunikasyon sa atong mga volunteers sa barangay mismo. Dahil, kung naay sa mga po, pagka-discriminate sa maayong komunikasyon, kinanglan po naay team building, naay mga meetings kay pahigayon, kaya ron mahibalo ang mga tao na inaanid ay ang mahitabo. Best product ay katulo ang commitment. Nakatay commitment. Nakatay ko na committed ko ani. Isip ko sa kabuluntaryo na ako'y kaakuhan. Makumit ko, mag-apil ko. Kung siyempre kung nakakay commitment, nadyo kay time, pagka hindi ka ukuras, na ako yung ning paningkamutan na ako. Ayun, ang atong time management. Kinanglan po na. Ako pong i-manage ba nga namin ay oras. Dili lang kay tanan na lang ang oras. Dili, ako pong i-manage. Na naagit kay higayon. Na para sa atong ngayon, dili lang siguro kay sa mga volunteers. Aron sa maibawan sa uban. Ang yung i-apel ang mga proyekto. Kay niyaman ang safety of the community. Tungkol kaya ang among project ato is solar light. So na-adjust ang safety of the community. Kaya ang areas for improvement. Aron yun, nahayag kayo ang mga barangays na ipagpagkapan ng mga solar light na kinahanglan pati o more solar light. Aron, kung sa unang pagkakuha o dagang solar lights na kinahanglan sa yung budget. And that is Cluster 1. Thank you. So, may adlaw sa tanan, kaniya nga mga present sa District 2. Consisting the barangay of Tikong, Nailog, Kukutan, Taong, and Kukutan. Ay, Katukan brother, sorry. Galing na, no? Okay, so, sa example, imang ganiha na good ang among district. Itong ni, kaya na ikuan sila sa taga-province ba to?
murag gamay ra jud mo nasuwat kay wapon may problema sa amo ang mga kuan, mga barangay officials kay naa jud sila po yung support. Manang gamay ra ang nasuwat ani. So, ang kanya mo isuwat, kanang isuwat ani dili na mo na i-explain kay kadaling man ta daghan kay mo present. Basta ako na lang po. Okay, sa mga good and best practices namin, asa man itong arang tagahana, ani? Bakit yung tinanggal ang aking ginawa? Chares. Cluster 4 daw niya kung i-represent lang kumad sa Barangay Lugto, Balingasaw, Hinumulan, Madirahan, o La Victoria. Para daw kay Kutong na. Kay mayong punto na itong tanan. Magayo kung dispensa sa di pa kung masugod kay mag-honest lang ko ang nag-suwan dyan ani sa cluster ang among barangay captain sa Hinoveva. Parang basahon eh. Siguro, makasabot ng siguro punta kay mga na kami. So, ari ko magsugod sa good and best practices. Ang number 1 For Cluster 7. ayaw ko ka na tanan. Kining tanan explain na. Check na kay. Pag gusto ta buwan na, di na kinahanglan na explain ka. Explanatory. Nakasabot na ta sa atong kabalingon. Pero ako nakapong basahon, okay? So, number 1, voluntarism. Di-discuss na na. Unity, nahuman na na. Okay, personal skills ka na karon. Manganbas ang mga materialis, matod pa sa ang sekretary, okay, magpupo ka na ba ka? Manganbas kuno ang mga materialis, kinahanglan skillful ka o skillful. Kani, trainings, mag-train kuno ka dyan. Mag-invite ang mga resource persons na kasaligan ba na maibawa ng mga topic para sa mga trainings. Ato sa improvement o cooperation. Guys, atong nabati na ang mga pagpasabot sa mga tagsa-tagsa ka mga cluster sa tibuok Valencia, guys, sa ilang mga project. Ang ako lang may ikasulti, guys, sa amo ang mga kalahi staffs nga nagpasalamat po ko nila, guys, sa mga gihatag nila nga project sa Matag Barangay sa among lungsod sa Valencia. Dako kay ni katabang, guys, sa mga lumulupyo nining among dapit. O ako mo iyon, guys. Bye-bye.